Hilabihan kanindot sa nahitabo sa kinabuhi ni Ruth. Kagahapon gihisgutan nga si Ruth mikuyog tungod kay nahigugma siya sa iyang ugangan nga si Naomi. Nimbiya siya sa ilang nasod or sa ilang katawhan aron mukuyog ngadto sa nasod nga dili niya kaliwat. Usa kini ka dako nga risgo. Pero pag abot niya dito, mamumuo sila, manghagdaw lang anang mga sobra sa pagpangani. Ang resulta, gipangasawa siya sa tag-iya sa uma. Dato, si buos, nga parinti sa bana sa iyang ugangan. So saop siya, mura siya mamumuo. Pero pangasawa, murabag namuo kas asinda nya di pagyud katagadiha nya ikaw pagyud gipangasawa sa sindiro ganahan mo ana drama kayo no ana unsa may gibasihan ni Buos nga iya man gipangasawa si Ruth dili ang iyang kagwapa di man sa gitingali to siya makalupig sa kagwapas mga Israelita nga mga babae dili sad ang iyang kakugihan kung dili ang iyang dako kaing gugma ni Naomi, ang byuda nga asawa sa parinti ni Buos. Murabag gibati ni Buos ang dakong gugma tungod sa dako kayong gugma nga naa aning bayhana. Murabag ni connect ba? Ni connect. Kanis Buos, taod-taod na po ni siyang nangitag asawhonon. Wa siya kakitag asawhonon. Nahog ni siyag murag ulitaong guwang. Ano bang nilapas na ba sa ilang marrying age ba? Kay nangita sa lagi in taon og arang-arang. Mo nagitagaan siya sa Ginoo. Nya si Ruth og si Buos naghatag og apo ngadto ni Naomi nga purti gitaong di malasas kinabuhi. Duhay iyang anak, lalaki. Nya ang iyang bana namatay, ang iyang bana ang iyang mga duha ka anak naminyo og duha ka babae, napo ka tuig, namatay sad ang duha way anak. Luoy kayo ng apuhan nga apuhan na unta ka pero wa ka mahimong apuhan. Ana ba? Karon gitagaan siya usa ka anak. Nya kani pagyus Obed nga maoy anak ni Ruth og ni Buos nahimo pagyong amahan ni sa in English Jess man or si Isay nga maoy amahan ni Hari David. Nya si Hari David mo'y kaliwat, mo'y gitawag og benchmark sa Mesiyas nga mao si Kristo. So, kanindot no? Awa mo nindot eh. Mao ni ang mabuhat sa gugma. This is the power of love. Pero ang tinuod nga gugma kanang di ka magsigig hunahuna sa imong kaugalingon kung dili ang imong gihigugma sa mas gibuhat ni Ruth. Pila raman kabuk nato ka dinhi ang ingon ana kamong mga asawang niya dinhi kinsa may inyong mas gihigugma ang inyong kaugalingon o ang inyong bana? Ito ba? Oh, bana good town. Di mo magyaw-yaw sa inyong bana. Di mo magsigi og pangaway. Oh, istoryahe. Congratulations kung igunana mo. Kamu sa mga banang ni adin kinsa may inyong mas gihigugma ang inyong kaugalingon o ang inyong asawa? Oh, kana kusog ra ba sa kani mga bana nga patuyang sa kaugalingon, masuko pagbadlongon? Ana. Kana sa asawa pa lang nagbana. Naghigugma ay man na, sunod pangutana, ikaw asawa, gihigugma ba nimo ang tanang gihigugma sa imong bana? Kay mao man tuy kang Ruth, siya ang imong katawhan, akong katawhan. Oh, be, mga asawa, gihigugma ninyo ang tanang gihigugma sa inyong bana? Oh, baga buangon mong dagko, di mo musugot ana. Ang labaw ng mga bana, o kamo mga bana, gihigugma ninyo ang tanang gihigugma sa inyong asawa. Oy,
Unya rog ang inyong asawa na in love pare, higugmaon ninyong pare. Pero ang pagka-in love sa inyong asawa dili sexual. Unsa man, ganahan lang siyang moalagad sa pare diha sa simbahan. Oy, ang ubang mga bana mangigi oy. Unsa ka? To naman lang kasi kuyo ka ng pader. Saman, kamo na. Usahay makataghap sad. Pero kana bang ingon ana ba? Abe, ang lain pag yung pangutana, niingon pag yun si Ruth, og asa ka mamatay, adto sad ko mamatay. Muna siya, andam bakang magpakamatay tungod anang imong gihigugma. Tubag. Karon ra ba? Panahon aning COVID, gusto kitay mabuhi, bahala nag mga matay sila. Hala, dinautay. Siging himog mga isyo nga dili tinuod, dili proven nga isyo. Sama aning ang vaccination ngilad. Ang tanang paningkamot sa mga eksperto, ang tanang pamalandong gikan sa Santo Papa, ngaris mga obispo, ngaris mga kaparian, aron pamalandungan ug unsay maayong buhaton ug karon nagkahiusa sila na kining vaccination mao ni ang atong sumpo sa COVID. Ang mga tao nga nagtuo kuno Ginoo nagsigi og daot. Ang ilang gustong tuhuan kanang gisulti nga wa gani tinuod nga pruiba. Di ba? Og mauna ang nahitabo sa panahon ni Padre Pio. Ang ilan ang gituhuan, ang ilan ang gusto. Nawa si Kristus passing. Muna niingon si Kuan, gitawag mo nag-modernism ba? Kani magong modernism, reaksyon ni siya sa kadtong strikto kaayo nga period sa pangagamhanan. Scholasticism. Kana bang, kuangil ba kanang scholastic god kanang tanawar ko na nyo nga to sa mga eskwelahan. Unsay role, maogi role. Pum, balaod gani. Mauna sa una, niya nawa na mas Kristo, muna ang moto ni Padre Pio pagkahimo niyang Santo Papa, ingon siya, let us restore all things in Christ. Pasabot, ay mo pagsigig sunod anang inyong utok, ay mo pagsigig sunod anang inyong tawhanong pagbati, didto mo tan-aw ni Kristo. Unsa may makapasuod nato ni Kristo, unsay makapaliwat nato ni Kristo, mo na itong buhaton. Bahala nagwa na ma-explain dihas doktrina, wa na mabutang sa Biblia. Ang makapasuod. Kamo karon. Suod mong Kristo. Ito bang? Si Kristo wa man to'y grado. Okay ra ninyo, di mo kapa-eskwela sa inyong mga anak. Katulang doon ay anak. Hoy, karon ang paradigm pa eskwelaha gyud. Unya nindot nga eskwelahan para sa iyang nindot nga kaugmaon. Nasuod pa katang Kristo anak o sa business world. Murag investment. Ang anak gihimong investment. Ang paggastos mga anak para eskwelahan gihimong investment. Nawa sa passing ang holiness. Bisag wa kay grado mahimo biya kang balaan. Di ba? Unsa may gikinahanglan gid natong tao? Paghigugmaay, pagpasayloay, pagtinabangay o kabalaan ang pagkasantos. Kinahanglan kita mangiskwela para makabot ni dato. Kinahanglan kitang mobayad og dagko sa mga eskwelahan, mga inilang mga universities, bisag wa tay mahimo mangutang kita para lang makabot ning upat. Wa na kinahanglan oy. Kinahanglan gyud kang magamit og kondom, magamit gyud kag pills, magpalaygit gyud ka aron lang gyud makahatag kas imong anak ni anak kunuhay nindot nga kaugmaon. Kay kung daghan ang anak, di na kakapaeskwela, hangtod na lang nung nag-aborsyo na kadiha. Tungod anang kahadlok ni mo anang pagkaway kwarta.
Kakinahanglan nagkwarta kaning mga kabalaan, kaning gugma, kaning pagpasaylo, daghan kay dihang mga tag-as kaayog mga kahibaw, di ka maong mahigugma. Oh, daghan. Gawalin ganing usa. Kataas ani kahibaw. Upat ko ni kabuk akong degrees. Commerce, accounting, philosophy, theology, canon law. Sinan nga na. Awa mo ana, ganahin. Oy, ni, usanis impirnohonon. Kana kung di sad ko magpaubos mo na si Padre Pio. Bata pagugay ni siya, na-ordina ni siyang pari, kay Portigyong Braita. Ang pari, ordinahan, 25 years old. Pero si Padre Pio, na-ordinahan, 23 years old. Portigyong Braita. Pero iya sang gihimo ang iyang kaugalingon nga kabus a choice of his own to become poor, to detach from all things and pleasures and worldly wealth. Isip Santo Papa, mo na iyang gibuhat, iyang gitan-aw si Kristo nga kabus, o gisunod niya ang kakabus, o gihigugma niya ang kinabuhi sa usa ka kabus. Mo nang suod kay silang Kristo, ang gilamdagan siyang Kristo unsay buhaton. Pero tungod aning iya sang mga pagtulunan karon, naa sad tay mga gitawag og gamayng tensyon sa atong simbahan. Naa say mga ultra kaning orthodoxy nga ang ilang gigamit nga mga basihanan sa ilang pag-react niining atong bag-ong pamaagi sa simbahan sugod sa Second Vatican Council na may dako kayong reform nga nahibaw, di ba sa una sa Second Vatican Council in 1965 mga inaana mao man pagka-approve or 68 kanang ang pari magtalikod man kaabot pa mo ana patay na to tanan katong nakaabot ana ako ang kaabot ana. Pag human nato, mga 1970s, gi-implement ang resulta sa liturgical na reform sa Second Vatican Council, mag-atubang na ang pari. Ug daghang nisupak ani karon nga mga katusang mga Orthodox. Sa una, ang atong ang Second Vatican Council, Latin ra gyud ang misa. Tibuok kalibutan, Latin, the language, the medium of the church. Latin. Pag humana sa Second Vatican Council, gitugot na ang translation to national and local dialects. Daghang ang nisupak ani karon. Hangtod na ning pagkalawat sa kamot. Sa una, magluhod gyud ka na dihay ka na ganing ludhanan palibot sa altar diri ingon ani ba kuralo na diha nya muluhod ka didto nya anaan kas pari wana ari wa ba gyud karon kay gitugot namang communion bayhan daghan sang nisupak ani nya sakto nang ilang pagsupak diha patoy niingon ako nga usa ka pari nga nabilong aning ni ang mga grupuha nahibaw ba ka father nga ang imong ordination invalid. Na kung ano man, tungod kay ang Santo Papa nga nag-ordain sa imong obispo, invalid. Na kinsa man? Siya si Pope John Paul II. Kay giordinahan man siya binase sa liturgical principles diha sa Second Vatican Council. Nya ang Second Vatican Council is an invalid council in the church. Ano yung giingon? Mo na kay invalid man ang gibasihan, invalid ang tanang Santo Papa nga giordinahan ni anang sub under sa Second Vatican Council. Nya kami sang tanang pari invalid pud mi. Ngan musimba pa mo ugma. Di ko invalid. Ingon ana sad ngano man kay nganong naglalis man kay ang utok na mao'y gibasihan, dili na ang gugma, dili na si Kristo mo'y gitanaw. Muna si Kristo diri ingon siya, sundala na sila, ayaw sunda ang gibuhat nila.
Kay ang Ginoo nga tinud-anay mga igsoon naa sa buhat, wa sa atong abilidad, wa sa atong capacity to analyze, naa sa buhat. Ang buhat o ang gisulti mag-uban gani na balaan ka nga tao. Pero sige lang sa kang buhat, wa sa kay gibasihan, abuangon sa ka. Kay mubuhat malang kabisan unsa. Kay buhat ragod. Sa tinarong maning ako pader, kaning akong pag-abortion para manis akong kaugmaon. Kay daghan naman kay kog anak, tinarong man bahala na ng inyong mga balaod-balaod diha. Ang Ginoo mo sabot ra sad nako. Kining akong pagkiskis akong kilay, tinarong man kay bati sa ikog naong mo presentar ko didto. Nya kabati na kog naong, nya ako ning badlisan kay wa man ko daotang tumong ani, wa man ko maghasol anang ubang tao. Ana, pero ako lang ning gikis kay bahala na kadaan imong wali-wali diha. Kaning akong pagpangural maayo man kay kawaton man ni akong mga tanom. Bahala na mo diag magsigi mo yaw. Yaw total ako maning katungod, ako maning yuta. Sige na lang sa kang buhat, wa na lang sa kay connection. So mo na buhat og gugma. Mao nay mohimo sa atong kinabuhi nga balaan. Kana bang ayaw sad patuyang og violate sa balaod tungod lang kay maayo imong tumong, pero ayaw sad pagsigi na lang sa impose sa balaod bisan og naligsa na in taon, nasakitan na in taon ang imong isig katao. Love will always do good in godly way. Muna gisumpayang gina ni Kristo John chapter 15, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Sama sa akong paghigugma kaninyo. And that distinguishes the love nga atong gigamit karon. Musta man mo? Nahigugma ba mo sama sa paghigugma ni Kristo nato? Paghigugma ay lang mo sama sa paghigugma ni Kristo nato. Kapobre ni Kristo, pero ang iyang gigamit pagluwas, dugo. Nagpaagas siya dugo. So kung wala mo ikadonate, dugo. Donate. Ang pasabot nako ba donate. Sige na. Indog na ta.